sa anak sa Espiritu Santo. Pagaday ko ng Diyos, lumayaon si Angtod sa kangturan. Mga igsoon, kumusta ka man tanan? Kumusta man ang Diyos sa atong kinabuhi o sa inyong kinabuhi? Nangumusta ako mga kaigsoonan ko ni Kristo tungod kay akong nabati pud ni sa akong kaugalingon nga ang tao kung anaa sa mga kadisdanan. Usahay makadumdum sa Diyos, usahay pod makalimot sa Diyos. Labaw na kung naana sa kalisdanan o panginahanglan, malimta na sa tao ang mga saad sa Diyos, ang mga saad ni Jesus diya sa atong kinabuhi. O ako magapahinumdum diya kanato nga matod pa nilang sa kalisod man kung sa kalipay, ang Diyos may kanunay anaa sa atong unahuna, o ang Diyos kanunay ang anaa unta sa atong kasing-kasing. O ang Diyos mo'y maghari sa itong kinabuhi, o makahibaluunta ang tao nga mudawat sa kamatuuran sa iyang kinabuhi o panghitabo sa iyang kinabuhi. Aleluya, dalaygon ang Diyos nga labing gamhanan. Niyatong miaging mga simana o adlaw mga igsuon ko ni Kristo, nagiskot ako diya kaninyo mahitungod sa pulong sa Diyos, mahitungod sa mga unsaman ang mga nakababag sa pagliyok sa Espiritu Santo nga ni kanato o mga nakababag sa mga grasya sa Diyos nga unta maato apan gumikan sa mga babag nga naa nga ni kanato nga din akong giisgutan ni atong miaging simana. Muni usahay nga nag-ingon kita nga diha sa atong kinabuhi gikinahanglan diay nga maghinlo kita sa mabitaw sa gripo nga kung wala gani makababag sa maong gripo, mupadayon pag-ayo ang daloy ni ana sa maong tubig. Nakadumdum ako, mga kaigsoonan ko ni Kristo ni atong panghitabo, nga diin gisulti rapod ni sa ako, o kanina hitabo dito somewhere in Mati sa Claveria, nga diin matud pa nila kaila maning gisulti nga ni kanako, nga diin dunay higayon nga ang mga tao nagkabalaka o nagkaproblema gumikan do kuno sa maong tubig nga puwerteng kabaho o lain gayod nga diin ana ay mga langsa nga ilang gakasinati. Gipangita nila pag-ayo kung unsa kini matod pa sa nakigsulti nga ni kanako nga dito di ay sa maong tubo nga gihanan sa tubig dito di ay nakasulod ang maong halas nga diin namatay bugmoto nga ang tubig adunay pagkabaho, mga igsuon. O ang akong punto o tingua nga ako ning gisulti sama pud ni sa atong kinabuhi, nga usahay mga kaigsuonan ko ni Kristo, basin di ay kung naanay halas nga diin nakababag na sulod sa atong kasing-kasing o sulod diya sa atong kinabuhi. Mas nindot nga mahinluan para mas tinaw ang tubig sa Espiritu Santo nga mudaloy diya sa atong kinabuhi. Mga igsuon yan ng higayuna karon, ang akong pagpakigsulti diya kaninyo mahitungod na pod sa gitawag natog mga gasa sa Espiritu Santo. Diin ang Diyos nga labing gamhanan, ang Espiritu Santo sa Diyos nga din niyang gihatag nga ni kanato. Maukini ang magapahinumdum nga ni kanato. O maukini ang gingon ni Jesus nga ayaw una kamu paglakaw, ayaw una kamu pagbiya apan hulatin ninyo ang Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo mao'y mulaban, mao'y mutudlo nga ni kanato. O sa 1 Corinthians 12 verse 8 to 10, klaro kayo nga ang Dios nga labing gamhanan nagabubu kanato sa Espiritu Santo. O kining maong Espiritu Santo naghatag nga ni kanato og dagkang mga gasa. Mao kini ang gitawag nato og charisma or charismatic. Gasa o taong ginasahan. Nan, mga kaigsuonan ko ni Kristo, sa buwat 1:8, klaro og dayag kayo sa balaang kasulatan, nga diin siya nagaingon, nga kung madawat na gani ninyo ang Espiritu Santo, kamo makadawat pod og mga gasa, o kamo mahimong makadawat nga mugahom, o mahimong saksi, mahitungod sa pulong ni Kristo, sa tibuok kalibutan, tibuok nasod. Can you just imagine, my dear friends, brothers and sisters in Christ, na mahimo kang saksi sa pulong sa Diyos, saksi sa buhat sa Diyos, saksi sa katam-i sa gugma sa Diyos diya sa atong kinabuhi? Anindot igsoon,
og nasinati kunay sa akong kinabuhi. Nabisan anaa ako sa kalisod, anaa sa kalisdanan, anaa sa kapitos, labaw na igsuon nga diin sa akong kinabuhi, sa tinuray lang wa man ko'y trabaho. Nagfocus man ko sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ni atong mga higayuna, sa batanon pa ko, hangtod, natigulang na lang, naingon na lang niini ang akong edad. Nagpadayon pagihapon ako, kay kung wala pa siguro ang COVID, mga igsuon, siguro naapagyapon ako sa mga lungsod, sa mga kapilya, sa mga simbahan, nagwali may tungod sa pulong sa Dios. Apan karon tungod kay lisod man kayong ilakaw, lisod man kayong iwali diha sa gawas, anian na lang ako ni ining maong pamaagi sa pagsangyaw mahitungod sa pulong sa Dios. Matud pa mga kaigsuonan ko ni Kristo nga mahimo kang saksi kung madawat mo na ang Espiritu Santo, makadawat ka gahom og mahimo kang saksi sa gahom sa Dios sa tibuok kalibutan. Nan igsuon ko higala ko. Unsaon man nato pagkahimong saksi mahitungod sa pulong sa Dios kung kita dili magpuyo sa kabubuton sa Dios. Balikon ko. Unsaon man nato pagkahimong saksi mahitungod sa gugma sa Dios o sa pulong sa Dios kung kita wala magpuyo diha sa gahom sa Dios o sa kabubuton sa Dios. Medyo pikil igsoon ko ni Kristo. Apan anindot jud kaayo diya sa usa ka tawo nga mahimo siyang saksi may tungod sa pulong sa Dios kon labaw na nga siya nagpuyo sa kabubuton sa Dios, nagpuyo sa sugo sa Dios, nagpuyo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Igsoon ko, higala ko. Nag-ingon ako kaganina sa 1 Corinthians 12 verse 8 to 10. Ang Espiritu Santo naghatag sa usa ka tawo og kaalam. Unsa man kini nga mga gasa? Una niini mao ang kaalam. Ang gihatag sa Espiritu Santo. Ang kaalam igsuon dili kini siya ingon nga bunga sa atong pagtuon o bunga bakaha sa atong kaugalingong kabubuton. No, igsuon. In my experience, the gift wisdom para kanako usa ka direct nga gasa gikan sa Dios sa Espiritu Santo nga diin mapalapad nato kini diha sa atong kasinatian di pinaagi diha sa pag-alagad igsuon ko ni Kristo. Dini igsuon ato magadalion ang mga minuto kini lang ang akong masulti may tungod sa gasa sa kaalam nga ang gasa sa kaalam naghatag gani kanato naggiya gani kanato sa pagsabot sa kabubuton sa Dios. Og sa pagdumala sa iyang mga katawhan, balik sa Dios mo nang gasa sa kaalam. Og idiin ikaw mahimong mahigalaon. Friendly but not choosy. Ako tinuod mga kaigsoonan ko ni Kristo, nako higalang mangumuot, nako higala kailang nga killer, nako higala nga kawatan, nako higalang palakiro, nako higala nga babae lang ang nasa iyang unahuna. Apan wala ako makig-abil sa ilang mga binuhatan. Nako'y mga kailang nga labihan katamalikas o makaingunta nga dautan o kinabuhi. Apan wala ako maghukom nila kanila. Amigo ko sila, kaila ko sila, apan wala lang ako mubuhat sa ilang mga binuhatan nga diinsupak sa kabubuton sa Dios. Ang taong maaging alamon, higala diha sa katilingban. Sunod ka gasa, igsoon ko ni Kristo kining gasa sa kahibalo. Hinuon ang gasa sa kahibalo or the gift of knowledge is acquired of our studies. Diha kini nato makuha sa atong makuting pagtuon, mahitungod sa balaang kasulatan, atong pagatunan. Not only in the Bible, but also through the apostolic tradition and the doctrines of the Roman Catholic Church. Gikinahanglan na atong pagatunan o diya sa atong pagtuon, madako ang atong kahibalo. Nga diin ikaw, adunay kahibalo sa pagtudlo ngadto sa mga katawan o aduna kay kahibalo sa pag-ila sa maayog sa dautan. Mao kini ang gasa sa kahibalo or the gift of knowledge nga gihatag sa Espiritu Santo pinaagi po diya sa atong gitawag o grupo sa Charismatic Renewal Movement.
Gitawag siya og charismatic renewal. Kay kini nga mga gasa, kini nga kahong, dugay naman ni nga nato nga nadawat diha pa sa atong pagbunyag. Naa naman kini nga ni ka nato, apan wala kayo nato masinati kay wa man nato gigamit. Og tungod ni ini, gitawag siya renewal kay atong gibag-o og pagabag-ohon ang atong kinabuhi. Renewal. Mauna ang pagbag-o igsuon ko ni Kristo. Yatagan ka sa Dios og gasa sa Espiritu Santo nga atong gamiton sa pag-alaga diha kaniya. Sunod nga gasa kining gitawag nato og gasa sa pagtuo. Higala igsuon ko ni Kristo. Tinuod ang requirements nato diha sa pag-alaga sa Dios, maugyud ang pagtuo. Wala masayop ni ana ang uban nga mga tinuhuan. Apan ang nasayop lamang kining grupo nga nag-ingon nga tuo lang ayaw na pagbuhat og maayo kay ang buhat nga maayo dili makaluwas diha kadimo. Tinuod bitaw nga pagkasulti igsuon adunay pastor nga nag-sharing ni ingon siya, Brad, ang pagbuhat nga maayo dili na garantisado sa atong kaluwasan. Brad, ang bunyag dili pud na mao ang garantiya sa atong kaluwasan. Natingala ako pag-ayo kaniya, kaniingon mo siya nga ang buhat kuno nga maayo, dili garantiya sa atong kaluwasan. Mao nga ako siyang gipangutana sa dito pa ako sa kagayan, giignan ko siya, Brad, kung ang buhat nga maayo, dili garantiya sa atong kaluwasan, kawatan ka ba? Tulisan ka ba? O ikaw ba ka ang tao nga kanunay nagbuhat sa dautan? Wala siya makatingog ni ini. Pasailua ako, Pastor Baptist kini. Sa Fundamental Church at mga ng Pure Gold na karon, no, kanhi sa una, that is Mega Center or Ororama, diha siya nga pastor nagikan. Si, lisod kaayo nga magingon kita nga ang buhat nga maayo, dili makaluwas nga ni kanato. Tinuod nga naluwas kita pinaagi sa grasya sa Dios, apan gikinahanglan nga kita mutuo gayod ug mubuhat sa kabubuton sa Dios. Sulat kana ni Santiago kapitulo 2, nag-ingon siya ang pagtuo kun walay buhat patay. Nanunsa man kini nga mga buhat, mubuhat ka sa kabubuton sa Dios. Apan kung mubuhat ka og dautan nang sama ka gihapon sa yawa nga mituo, apan wala mubuhat sa kabubuton sa Dios. Ang tao nga may pagtuo, may tungod sa Dios, may pagtuo sa pag-alagad sa Dios, may pagtuo sa gahom sa Dios, mubuhat sa kabubuton gayod sa Dios. Sunod gagasa igsuon ko ni Kristo kining pagsulti sa nakalanglaing nga mga pinulungan or the gift of thanks. Ang tinuod mga kaigsuonan ko ni Kristo, daghan kayo. Kini nga mga gasa, daghan kayo ng hinaway, daghan kayo ng hilabot. Ambot ka ha kung anong ingon man ni ini. Apan sa akong kasinatian, ako lang ning kasinatian, igsuon ko ni Kristo. Kung ang gift of tongue o pagsulti sa nakalanglaing pinulungan, mula may usa kasinalbahis, nan ang akong pag-alagad sa Dios, wala ako magsinalbahis. Igsuon, kapila ako dasmagi sa ero. Even sa puerto, even sa Bohol, o bisan pa sa una nga panahon nga gapangarol kami uban sa community. Apan sa diya nga muhunong ako o magsulti ako sa nakalanglaing pinulungan, dili makadayon o dasmag ang maong iro. Tinood na igsuon ko ni Kristo. O dagan ko giampuan nga mga masakiton. Nga panahon sa akong pag-ampu, pagdaig ganto sa Dios, makasulti ako o laing pinulungan. Diin mamaayo ang tao. Daghan ang giposes. Nagisudan sa nakalenglain nga espiritu. Katong nakaila ka nako, labaw na ni atong mga tao nga gipamposes sa una, nga diin gikastingan, gihilingan, nakaila mo sa ako. Sa diha nga magkasting ako, sa diha nga mugamit na ako sa nakalenglain pinulungan, mga igsuon ko ni Kristo, maayo ang maong tao, mubiya ang maong yawa. Busa, alang sa nanghinaway, sa nakalainglaing pinulungan, dili ako manghilabot tungod kay mauman ka na ang imong pagsabot. Apan alang ni atong mga charismatic members nga nakasinati sa pagsulti sa nakalainglaing pinulungan, higala ko, igsuon ko. Kung kanang pagsulti sa nakalainglaing pinulungan nakapamiserable sa imong kinabuhi,
Kung kanang pagsulti sa naglanglaing pinulungan, nadaot ka Hinuon o gakabuang ka, undanga ka na. Apan kon ang pagsulti sa naglanglaing pinulungan, na sinati mo ang gahom sa Dios o nalikon ang imong pagtoo, o mas nalahom ang imong kahibalo, may tungod sa pulong sa Dios, padayuna ka na, kaiya ka na sa Espiritu Santo. Og alang ni atong mga kritiko about sa gift of the Holy Spirit and the gift of tongue nga gigamit sa charismatic healing ministry o bisan gani katong dili mga healing ministry. Naa ba na sa Biblia? Naa igsoon ko ni Kristo. Naa sa 1 Corinthians 14. Ang pagsulti sa nakalanglaing pinulungan, dili kini masabtan kay bisan gani ang tao nga nagsulti ni ini, dili man makasabot ni ini. Sa Roma 8:23, ang istaw dili makahibalong magampo og busa, ang Espiritu Santo mo'y musulti ngadto sa Dios para sa maong tao. Nandili masaptan, matud pa ni San Pablo, kay bisan gani ang nagsulti o ang nagapaminaw, dili makasabot. Ngano ka nga iya manggiingon ini pagsulti? Tungod kay si San Pablo nagingon nga ang nagsulti sa nakalanglaing pinulungan o sa kinikatinago nga pag-ampo sa Espiritu ug sa Dios. O sa katinago nga pag-ampo nga dili masabtan. Mo hinungdan nga dagan ang manginaway, dagan ang manghilabot, apan ang tinudigala ko ni Kristo, tinago kini nga pag-ampo. Apan ayaw lang pud pagbinuang charismatic members kung naay magsulting laing pinulungan, ayaw lang pagbinuang nga naman dagan na kong nasaksihan ani nga mismo ang dila miwalwal gumikan lang sa pagbinuang. Mga igsoon ko ni Kristo, ang pagsulti sa nakalanglaing pinulungan o sa katinago nga pag-ampo. O si San Pablo nagingon, ayaw ninyo undanga ang pagsulti sa nakalanglaing pinulungan diha sa inyong mga tigom. Ang pulong sa Dios nga labing gamhanan iyang gihatag ngani kanato. Bueno igsoon ko ni Kristo, gumikan tungod sa kakusog sa ulan kay ni aman kus gawas, ako lamang kining pagaundangon una, ako ning padayonon. Mga igsoon ko ni Kristo tungod kay mabasa man pud ko. Mangumusta na lang ko sa akong mga igsoon diha sa Bohol, sa Inabanga, Lutaw, sa Napo, Sister Lee, kumusta kamunta na din na? Ingon na nosab sa lungsod sa Misamis Oriental, mangumusta ako diha kaninyo sa nasod sa Hawaii, sa ngadto sa Hawaii sa laing nasod, sa akong igsoon si Lizel, uban sa imong husband Elton, Brother Elton, please have faith in God. And then, have peace in your mind. God loves you so much. God loves you so much. Nanang Inday, kumusta ka? And James, don't worry about your life, about yourself. God has a beautiful plan for us. Please, brothers and sisters in Christ, sa laing nasod, kumusta kamong tanan? O sa ako nang giingon, ako lang sa aning undangon, o padayunon ko ang akong pagpagingsulti kaninyo sa sunod ng mga adlaw. Maybe tomorrow, kay kusog na ang ulan. Regards ko o kumusta sa Misamis Oriental, sa Charismatic Renewal o kay Brother Ayen Dagok, sa imong asawa, Ajing, sa SGCC Community, sa Nazareno, sa Anawim Community, sa San Agustin. Kumusta ka mong tanan? Kumusta o maayong hapon kaninyong tanan? Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Glory to God in the highest.